Uy. Kanibaho. Hala. Guys, naibwa. Lami ba ni siya? Lami ito, guys. Asay butong. Tubig butong baday kini. Butong baday kini, ha? Oh. Yara, guys. Kinsay nakakaunaan ni buwa sa lubi. Lami. Inom ka dani me? Di man ni butong. Inom mo siya tubig butong. Ha? Nangka lula. Oh. Kaon ka nangka? Sige, ato ning lamion. Lamion tatik natin na kwantik. Kanang kwan ba kanang bulinaw. Dali palita. Ato ni butangan. Guys, magkudkod na tayo sa kuan. Magkudkod tayo sa lubi. Tanaw rotik nakuha ba ko ulutik. Kuha kayo. Nakuha ang dini, taman. Ito na guys, magkudkod tayo ng para sa gata. Tapos dahan-dahan lang. Baka maano ang kamay. Kasugatan. Me, kaon ka dani me? Me, kaon ka dani dili? Ha? Kaon ka? Nangalukat-lukat naman ni me. Katong ukal. Ay, mami, kanang ukal. Ayaw kay mag-igita na. Ayaw pagkaon dani kay mag-igita ka. Mag-iyo kay oh, kaon. Kaon ka dili. Kaon ka? Agay. Oh, sige, kuha pa mi. Mag-igita gi ka dani mi. Grabe ang hangin kusog gyapon no. Pila na ni kaadlaw. Ano may magsugod ni nagtungod kuan. Mi kaon kami? Uwali mi kaon mi. Agpas mi. Agpas. Mag-igita jud kami. Ayaw jud mi. Ha? Ayan guys, nahuman na. Nahuman na. Tapos na guys, tapos na. Tapos, ano, kumuto na pud ni. Ito guys, kumutin na natin ang tuno. Ano, pure, ano ito. Pure muna ito. Pure gata. Tapos naghugas ako ng kamay ha. Naghugas ako ng kamay. Gamay din. Uto ara. Dugangan kuno gamay. Gamay raman niya kayo ma. Tuno. Oh. Dahil din sulod ang tuno. Ito guys, para ano? Para pure. Pure na pure gata ito muna. Ito na mga sis. Ang ating gata. Tapos, tigain ang tigain. Yan. Imbot nila. Ito na guys, ang pure gata natin. Ito. Tapos, itabi natin ito. Ito guys, ang pangalawang gata. Tugangan? Ito ang isabaw sa langka.
Tapos, pag malata na ang langka, ilagay natin yun ang pure gata. Tapos, pigain mo siya ng pigain. Eto, mga sis. Eto. Halingin na natik. Dili na to hugasan? Nangka? Aw, sabri ay. Tapos, salain natin ito, guys. Ito, salain natin. Ito na ang sabaw natin sa langka. Tapos, pagkalata ng langka, saka natin ilagay ang pure gata. Ayan. Malinis na ang mesa. May, inom sa tubig. Ito yung basahan kong nabili. Tapos, ilagay natin ito, guys. Ito yung langka na lulutuin natin. Nilagyan na ito ng asin. Oh, nilagyan na ito ng asin, Mino. Oh, sabi ni Mimi. Oh, nalagyan na ng asin yan. Tapos, ilagay natin to ang pasiunang panakot. Ayan. Pasiunang panakot yan, guys. Tapos, guys, ilagay natin to ang lasyaw na tuno. Kasi yung unang gata, is piso to Asia. Ngayon, guys, isalang na natin. Yara, itungtong na ito, guys. Tapos, di pa nagtapos ang problema, guys. Ito na naman ang problema. Mag-utot-utot na naman tayo nito pag huyop ngayon. Lagi. A few moments later. Kani panakot, guys, gisahon ni siya. Tapos, kauban sa bulad. Ang ito mo, baby. Ang ito ba na si baby? Bulinaw unta na bulad niya. Wa may bulinaw na bulad. Tamba na lagi butang. Ayan, guys. Okay na, guys. Pamaya naluto ang anak ko. Tapos, guys, ang prito na panakot, ibutang sa utan ng ka. Ang ginisa na panakot daw bulad, isagol dayon dadto sa nangka. O, diba? Lami na lami jud siya. Tapos karon butangan na og tuno. Ayan, guys, ilunod ang tuno. Diara, guys, luto na ang among utan, nangka. Tapos ang sagol, tamba na isda, bulad. Bulinaw unta tuaw nya, wala may bulinaw. Ayan, kalami, labo kayong liso dana. Tapos, guys, ang bulad, isugba na lang namo ang bulad. O, diba? Kumplito ang ulam. Sugba ang bulad. Saksak na dana tanan ah. Yara, guys, ang bulad. Sinugba. Nato. Pagod na kay Tik. Lagi ko na. Kapalo nga bagati kalayo. Ayan. Tara. Ayan, guys, kain na tayo. Naami bulad. Tapos, utan ng ka. Tapos, naapadyo'y milon. May abay kami, ha? May abay kami, ha? Kain tayo, guys.
Ang tibok ko eh. Wa, may bangko nga isa. Mi, kao na, Mi. Wa na si Mimi, natukan na. Hala, tukan na si Mimi. Ito na guys, kain tayo. Gituyo na ni mo, Mi. Mi, gituyo na ni mo. Kumana ka, Lula? Diyos! Dahil na. Ang kumana ka, Dane? Di ka inom? Di na ka inom, Dane? Di na siya inom. Kanina lang, Lula. Ilon. Dugangan? Ang sakto na. Agad si Mimi. Ang gibanata ni Mimi, Milon. Bagyaw gid ang gata da. Pag ni gata. Hindi na natin. Dali mo nagiging kundang. Ha? Ito lang makain din na. Labo ang kuan, liso. Tatay. Check po. Ano lang, dugan ka? Ha? Mana? Di na si Lula. Tamis mo dyan, ano? Nagatagan mo ng Lula sa kwan? Nagka? Ayan guys, tapos na kaming kumain. Pawis na pawis ako. Gipaningot ko guys. Ayan, thank you so much for watching. Bye-bye!